aron kita makalahutay sa atong panaw. Ayaw tan-aw sa imong isikatawo, hinuon maoy tan-awa ang imong Ginoo. Ang kalibutan ta karon puno sa kadautan, tungod sa mga katawhan nagpagalong sa daotan. Ayaw gayon og palinglang niining kalibutana, kay ang imong mga lakang isundan ni Satan. Kuptan ta pag-ayong ang atong kaluwasan, aron kita makalahutay sa atong panaw. Ayaw tan-aw sa imong isikatawo, hinuon maoy tan-awa ang imong Ginoo. Kung ato lang hinumduman ang atong mga kalapasan, kitang tanan makapsan sa pagtanaw sa unahan. Ayaw gayon o malinglang niining kalibutana, kay ang imong mga lakang isundan ni Satan. Kuptan ta pag-ayong ang atong kaluwasan, aron kita makalahutay sa atong panaw. Ayaw tan-aw sa imong isikatawo, hinuon maoy tan-awa ang imong Ginoo. Kuptan ta pag-ayong ang atong kaluwasan, aron kita makalahutay sa atong panaw. Ayaw tan-aw sa imong isikatawo, hinuon maoy tan-awa ang imong Ginoo. Hinuon maoy tan-awa ang imong Ginoo. Good morning kanatong tanan, pagkanindot kay sa lawiton mga kapaglaom. Gikan gini sila sa Sipom, Davao Mission, and kuyog na Sir Joel. And ako interviewon karon si kisa may taga Davao gid si Anthony. Anthony kamo man taga Davao ni tanabay lain gawas kang Sir Joel. Kauban NDM o Davao ka man sakop sa Davao. Davao gyapon. Sir Anthony, kani inyong kanta kay mao ni sila mga kapaglaom atong mga delegado sa atong gihimo gipagayon karon nga music creator diri sa SSD Wide. So, naa sila karon sa Sir Anthony unsa man pagkanta niyo kanusa mo nagpractice ani? Kanina lang gahapon o Karon ra yun. karon ra o ung ana ang atong mga musikero, mga kapaglaom. Bisan mo pay pag tagbo, pagkanta, pagingog kanta, kanta din na. Unsa man din ang message sa inyo nga gikanta karon? Unsa may maka-inspire sa atong mga kapaglaom? Una sa tanan, ganahan kay may nga song nga gibuhat ni Sir Joel. Kan Sir Joel Kay, gani ginabalik-balik na ko na sa iya nga kada church visitation na mo didto isagyud ang mga kanta sa Leviticus nga among ginakanta. Wow. Tungod kay aside sa kanabitang mga nindot ni mga pulong Bisaya kay ang mga kaigsuuna nato ganahan gyud kay naslag mga Bisaya. Labi na sa kanang mga gagmay bitaw nga simbahan. Correct. Unya ang kaning mga lyrics nga iyang gibuhat dulot jud kay sa kasing-kasing. Kumbaga
mga singabol na pug kayo ba sa atong mga kaigsuonan. Nya kaning sa chorus nga part, kaning kuptan ta pag-ayo ang atong Pagto. kalawasan. No, aron kita makalahutay, no, kanang sa amo magod media missionaries gabi ang kanang usay magod ang uban naghunahuna nga og naa na dinhi sa Hope Channel, okay na tanan, no? Wala sila naghunahuna nga mas daghan og pagsulay ba dinhi sa mga media missionaries. So kaning word pud nga ayaw tan-aw sa imong isig katawo. Hinuon mo tan-aw ang imong Ginoo. Wow. Okay? Mao po na ang pinaka-nindot nga part ani nga song nga ganahan kami magbalik-balik. Yes. Nagkakasalamat ng mga kapaglaom atong nadunggan ilahang matahom nga awit. Mga gwapo ni sila karon kay simpre mga delegado man. Amen. Amen. Amen kita basta magwapo.